Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasad kanino. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsod kita sa atong mga salaaron, maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios, nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon. Pinagalakas sa pagdapuyan. Sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Buhusan ang amoy ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga angilog mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios. Naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon. Pinagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag, itugot nga ngamuyo kami, nga kami nga imong gihimo nga takos, nga dili mamatay, diha sa paghimo namo nga matarong. Muabot sumala sa imong kabubuton nga na sa kahimpitan sa himaya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe og sa Listra. May usak ka magtutuo nga nagpuyo didto, nga ginganlag Timoteo, ang iyang inahan nga magtutuo usab Hodeo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayik si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra og sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo. Busa, gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hodeo, nagpuyo didto, nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo, ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles og sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem, o gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan na lig-on sa pagtuo, og nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milata sila sa Phrygia og sa Galacia. Apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitenia.
Apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa milata sila sa Nisya ug mipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabiuna, pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog og naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Dali, ngari sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayud sa panan-aw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibok yuta magsinggiton ta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibok Magsinggiton ta sa kasadya ngadto sa Dios. awiti nga malipayon ang Ginoo kamong tanang yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Dul kamu kaniya uban sa masadya nga awi. Ang tibuok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo, mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iyahagayod kita. Ang iyang lungsod, ang panon ngayon gibantayan. Ang tibuok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Ang tibok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo kayo, ang Ginoo kansang kaluoy magalungtad sa kahangturan. Ug ang iyang kamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang tibok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niin. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Kapan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumano nila nga akong gisulti, tumano usab nila ang inyong isulti. Pantining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo wala nato mo saad o mo pasalig nga ang atong kinabuhing Kristohanon hayahay. Gipahinumduman kita niya nga adunay daghang mga pagsulay panglutos. Kay siya mismo gilutos. So sa kapahinumdum ka nato nga ang atong pagsunod kang Kristo dili sa ka lalim nga desisyon. Daghang mga Kristiyanos ani agi og grabe nga panglutos. Di lang siguro sa atong lugar nga wala kayo panglutos sa Pilipinas, wala kayo persecution. Akong na one time nakakita ko istorya dito sa Japan, sa Nagasaki, na panahon ni Saint Paul Miki ug mga kauban, no? Sila mga disipulo ni Saint Francis of Xavier. Saint Francis man ang unang missionaries nga niadto sa Japan. Una, nindot ang ilang relasyon sa authorities. Kaduha, afterwards, gisuspitsahan sila sa authorities, giluto sila. Ang ilang kuan gilansang sa krus. Ang uban gani dito gilansang sa daplin sa baybayon, no? Kung mo taob na malumo sila, pero nakalansang sa krus. So nga nang mga persecution si Pablo mismo usa ka persecutor gi-persecute. Dagan siya giyagi ang pagsulay, gibato siya sa usa sa atong mga pagbasa. Gibato siya dito sa atong lugar Ikonia. Pero siya mamatay. Kaya ngun sila nga patay na si Pablo, pagbiya nila ni dulang yang mga kauban, nibangon siya. Nga angkat tingalahan pa na, nibalik siya. Padayon na ang yang misyon. So karon gipahinumdum tang adunay mga pagsulay. Depende sa tagsa-tagsa kanato. Ang kanta gawin natong kanon awito dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Pero ang mga persecution kaniadto wala ang magpugong sa pagkailap sa mo'y nato nahimong kanang kung tanong mo to'y nagbukbo ang dugo sa mga martir mo, nagbukbo arubok kailap ang Kristiyanismo.
Kung dili ta angay nga mahadlok ka, doon na day pagsulay day, di nalang musod kang Kristo. Di, ipakita lang nato ang reality. Dili ayahay pagsundo kang na. Apa dili lang naman puro lunlun, pagsulay, kasakit. Iyang ipadala ang Espiritu Santo aron pagdasig ka nato, pagligon ka nato. Taliwala sa mga pagsulay, taga-kalinaw aron atong ma-overcome, malampasan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Tagaan sa kusog, wala gitangtang ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya kung wala na challenge, wala naging sa nga, wala na may problema, kung masubukan, doon ay daghang problema. Ayaw ka mo kabalakan, ana ako kanunay, nagpaluyukan, ana ang Espiritu Santo, nga mugiya ka nato. Siya ang mulamdag, mahatag natong kadasing. Aron atong malampasan ang mga pagsulay, mga kasakit sa kinabuhi. Mo ginay atong angay natong dinumduman. Wala ta mag-isa, hindi tayo nag-iisa. Kay aduna tay ang manlalaban, the advocate na 2 weeks from now, 2 or 3 weeks ato nang ang Pentecostes. Wala ang diferensya, we are not alone in our struggle, in our fight against the evil of the world. Pag hisgot si San Juan og kalibutan, kadto mga tao nga supak sa iyang minsay. The world na mo ay nag-persecute kaniya, naglutos kaniya. Dili ang tibuok kalibutan nga gimusan, dili kadtong mga supak sa ebanghelyo, mo tayo yung gitawag og world ang kalibutan nga mo ay mulutos sa mga tinunaan ni Jesus. Pero dili, don't be afraid. Okay na, ayaw ka mo kahadlo. Bisan siya, ano na yung mga paglutos? Ayaw ka mo kahadlo. Ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Manayang promise, sa wala pa sa musaka. I will be with you till the end of time. Amidst persecution, taliwala sa mga kalisidanan, kasakit, di ta angay mahadlok. Kaya naanag ubang. Pero dili sa ta mo atras kung maabot ang mga pagsulay. Labi nga sa atong pagsunog ang Kristo, di ta angay mo atras, di angay ta nga mahadlok sa mga challenges sa atong kinabuhi. Kabahin na, apan, na kanunay nagpaluyo ka nato ang ginayang Espiritu, ang Espiritu Santo, maghatag nato og kanang kalig-on, kaisog sa gubang aning mga pagsulay. Kaya diha lang mo lambo sa atong pagtuo. Kung gusto mong walay problema, ay sunod kang Kristo. Hayahay ko no ang mga tao nga naa sa kalibutan. Iya naman siya. Di na siya angay nga sulayan, kay iya naman. Kita nga wala sa kalibutan, apan ni apa sa kalibutan, iya gutang lutuson sa kalibutan. Ang mga tao nga supak sa ebanghelyo. Pero katong dili supak, wala sila problema. Wala may mulutos nila, kay iya naman sila sa kalibutan. Pero wala nagpasabot nga wala sila problema. Naghapon kay ang atong kalibutan dili perpekto, dahil yung mga problema. Ang diferensya, musagubang sila sa mga kalisidanan, sulo nila, wala sila kuyog, wala sila katabang. Kita aduna kay anak nato Espiritu Santo. Palihog manindog. Malipayon kitang magdayig sa Ginoo nga mibanaw sa iyang anak gikan sa kamatayon. Moingon kita, Amahan, ampingi kami diya sa imong gugma.
Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang atong mga magbalantay, ilabi na si Papa Leo, ug ang atong mga kaobispuhan, padayong mag-amuma kanato, uban ang mga maayong pagtulunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa Sa imong imong gugma. gugma. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo, mubati sa iyang makanunayong gahom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Mag-ampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa tungang silangan, sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahako, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. gugma. Mag-ampo kita sa mga nasod, maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nukleyar, ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Mag-ampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Alang sa mga nagpasad sa bisan unsang matang sa kalisod, nga makakaplag kitag kalipay diha sa atong pagtuo, bisan kung nagsagubang kita sa mga pagsulay o mga kagulanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nag-antos dinhi niining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton. Mahupay pinaagi sa ilang pagpamalandong sa kinabuhing dayon, nga itanyag ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong mitaliwanang, makadangat na ngadto sa tunhayng bangkiti, didto sa gingharian sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Dios among amahan, gipili mo kami aron mo ambit sa imong ginharian sa kahangturan. Hatagi kami sa kusog ug sa kaisog sa pag-agwanta sa among mga alantuson ug mga kalisdanan. Kay nasayon man kami nga pagabanhawon kami pinagi sa makaluwas nga gahom ni Jesus. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun na mga ang igasa, ang Kristong kinabuhi, humiling bayad, imong mga binuhat, bayad sa mga sa
mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay. Aron ubos sa imong panalipod, di unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundi paabton kami nimo nga na sa pagkagasa nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang manang gibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayon nga magbalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus. Naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga mo'y katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ni hatag niini ngadto sa mga tinun-an ug ningon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo
sa bag-og dunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, kung pagkabanhaw luwas sa kami. aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kaalis sa kaluwasan. Hindi ka pasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan nimo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubud-on latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug biha kaniya. Ihatag na kanimo, makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pag-ampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo man ang gingharian, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan.
Ginoong si Kristo nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw ang abuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa. Itatang paginig sa unay, kalinaw sa tanan. Pero sa Diyos na nagawag ng mga salot, sa kalimutan tuloy kami. Pero sa Diyos na nagawag ng mga salot, sa kalimutan tuloy kami. Pero sa Diyos na nagawag sa mga salot, sa kalibutan at tahi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa paaging espiritual, hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, panalip di pinagi sa imong makanunayang gugma, kami nga imong mga tinubos. Aron ang nalawas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinagi sa iyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Naihalad ng Santos nga Misa, lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.